Matay part, nagkadugay, nagkagwapo man ka? Ay, siyempre. Ako na good ni. Nya, kumusta man itong mga chika nimo? 13 raman to. Sana. Karon nahimo ng 14. Ah, grabe. Biliba dyan ako mo part. Ay, gwapo dyan kayo ka ba? Mga tsoy, oh. Kami, kami. Mga tanga jud kayo. Aw, kita siguro, eh, kita man duha tao din niya. Kamong duha, alisa. Boss, boss, unsa ato, boss? Gitawag na pud kog boss, oh. Ay, unsa man day? Sir? Master. Master man di ay buguan nimo oy. Selingaw ninyo, Choy. Wa lagi master. Tambay ra. Sakto. Nanginahanglan kog badi-badi ba kay katong mga badi-badi nako gipabakasyon sa nako sila. Ah, di basta-basta. Sige, trabaho mi ana. Di magkamo mga tapulan. Dili oy. Di biya ko gustog mga batos nga tanga ha. Di po ko tanga. Samot na ko. Sige, bantay mo ha. Ano sa man magsugod, master? Karon dayon. Sakay na mo. Pre. Kasakay ni og sakyanan pre. Gani pre. Kaya tong gisakyan sa una, balsa lang to. Karon sakyanan na. Sa pre. Move, double time. Nya okay ra mo diha. Okay ba, master? Kung nawa diri ah, pre oy. Ignorante makay ka. Pero bitaw no. Tara, larga na ta. Pagdali, pagdali. Ayan na, ay, ay sabi, ay sabi. Nakasakay na ba mo yate? Yate. Unsa man na master? Kana kung suguon kasi mong mama tapos imong mama mo ingonog, yate. Pawdhaw, kambuanga ka. Wala mo kailana. Mura ra siyag barko nga gamay, pero nindot kayo. Kabalo na ko kanang pandato. Kini, makasakay ni og yate. Makasakay lagi mo ron, relax lang. Asa dito mo to, master? Kita ka ng yuta di sa atbang. Ako ang yuta na diya tanan. Adto na to na kay i-check na ko ng yuta. Grabe, kwartahan na din mo master oy. Unsa kumpiyansahan ni mo sa kuha oy. Kaya na master kay excited na kayo kumasakay og yate ba? Kakulat tara. Oh, taysa taysa master. Sa may problema nimo? Ay kung ignag mao ni mong yate. Mao man gyud na. Yate ka, master. Binuwa man na imo. Bangka man na. Bangka sa imong mata, klaro anang yati. Usay pagayate ana nga bangka man gyud na. Taka ra magyaw-yaw ni mga tawanan ni. Kamo ba mga ignorante kay mo? Wa ba mo kabalo ang naghimo ana si Noah? Katong nagpika sa dagat sa una. Oh, kisa pa man day. Patos-batos na ko to sa una. Sa ato pa. Kabas di mong i-release sa una. Classmate na ko to siya. Nya, kining sa pa, boss. Ay ginagimuha pud ni. Naunsa ka? Ako ang gina. Ako'y nagpakalot ani. Atay, binuang mo na istoryahan eh. Unsa man? Magsige na mo pangutana, musakay mo sa kong yate. Ah, musakay, musakay. Kami, Oh, masakay, tara. master. Ngayon na lang kay maguba. Mahal biya ka na. Oh, ano magtanga raman mo? Ano di, master? Drive ninyo ay naunsa. Na, di ba ako kabalo mo drive ani? Ay ginag ako. Ay lain pug siya atong drivon nga di ba siya kabalo mo drive nya mga tuwang ta dito sa tunga. Aw, sige sige sige. Larga. Yate, di ay. Pre, murag kwartahan gani ba? Sus, nana po ni Monterada ba? Ay nagsigalampag ra, bantag mga ikagbahin ha. Ginasgawa, ganyan tawhana eh. Bantay idamay ko nimo. Stoy, murag gilibak ko ninyo diha ba? Wala eh, wala master oy. Dali na mo. Ayahay kay mo nakatamak mo sa akuang kuan ba? Yutaan riya. Master! Pasalamat yun sa imo kay nakasakay na kog yate. Ay sabi ay mas tayo pangka ko sa kuha ba? Unsa naman mura mong mga bakla? Nagpasalamat ako gani. Pasalamat pero mangga ko di ay. Aw, pasensya nag kay master. Pasensya sunod daog. Malipay mo ay masig panggakos mura mong mga bakla. Tara na kay sulti. Ay, sa master kay murag hapon na ba? Padugagon tong mama. Nya, Yaw, naw na rami. nya ako pud master kay malaw pa og manok. Malaw pa og manok. Ay, inyong sweldo. Daot man tong mga tawaan na to. Ibis tagaan ako silang sweldo. Oh, no. Ay sa, nawa akong pitaka og cellphone. Ay kung ingna gikuha atong duha ka ukoy. Hoy! Unya unya, unsa nakuha nimo? Pitaka og cellphone. Kana! Na, ganiha padili-dili pa ka. Langan, nahadlok man ko, basin masabit ta. Basta ako ay matrabaho, limpyo kayo. Yes! Diyan ko bilib nimo ba? Asa sa gwapo ka. Ay nasipag sabar ra nya. Sana to ni pagbahin ron. Ani na lang. Ako lang cellphone, imuha ng pitaka. Ay, di ko kay murag kansi man. Aw, ase maayo anig mag-pick na lang ta. Ah, sige sige. Kung kinsay madaw ka ni, iyahan ang duha. Sige, larga. Bato, bato, pick. Pildi ka. Ambi na. Ih! Naka-cellphone na. Nakapitaka pa. Kwarta. Piso, isulod. Nagtuo ko si Ampat kung may isahan ko ah. Kwarta na. With ATM pa. Ha ha ha.